Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 26 sa bulan sa Hulyo, tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 13, bersikulo 31 ngadto sa 35. Unya misugilon si Jesus kanilag laing sambingay. Ang paghari sa Dios sama sa liso sa mustasa nagikuha sa usa ka tawo ug gipugas didto sa iyang uma. Mao kini ang kinagamyan sa tanang liso. Apan sa pagtubo na niini, nahimo kini nga labing dako sa tanang tanom. Nahimo kining kahoy ug nanugdon ang mga langgam niini ug nagsalag sa iyang mga sanga. Si Jesus misugilo na usab kanila ug laing sambingay. Ang paghari sa Dios sama niini gikuha sa usa ka babay ang igpapatubo sa pan ug gisagol sa balig tulo ka takos nga harina hangtod nga mitubo ang tibuok minasa. Si Jesus migamit og mga sambingay aron pagsugilo niining mga butanga ngadto sa mga tao. Wala siya gisulti kanila bisag unsa nga dili pinaagig sambingay. Gihimo niya kini aron matuman ang giingon sa propeta. Mogamit akog mga sambingay sa akong pagpakigsulti kanila. Suginlan ko silag mga butang nga wala pa hibalui sukad mabuhat ang kalibutan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.